Sa dihang nangutang ko tungod kay ako bigado, sos Mariosep makatagang kung daghan kita og utang. Sa dihang napakyas ko utang ko kalit rani olbo, abi ko nga okay ra, interes hastang taas. Sa ako ang kalisod, sulay kos online lending, walang ko makabayad, kalitra kong nagtrending. Kung ako mangutang pag usap din ako sa online lending, magkatagang ulaw pa kaayo. Abi na kung okay lang, utang di na ko bayaran, sos Mariosep makatagang kay ako naulawan. Wa ra mo kahibalo, ako wa nay kaon-kaon, di sad ko makatulog, mura na ko giurom. Kada paninglan ako magsigir ako og tago-tago, pagkapinan pag-text sakit kayo. Sa ako ang kalisod, sulay kos